the promise of the Lord, which is life eternal through Christ Jesus. We are determined that we will not be affected by certain crisis, sickness, whatsoever challenges in this earth. Kaya anything sa kalibutan nga nakita nimo pwede kay mupukan, butangkang sa imong kadasid o kalibon, pwede din na nimo unaw-naon kaaway na nimo. Tungod kay ang Bible is clear that we are not fighting against flesh and blood, but against rulers of this world. Who is the rulers of this world? Is the devil, the one who manipulated the system of this world. Nganong nagsuffer ang usa ka nasod because of the evil leadership of a certain nation, and then somehow that certain nation was, affected sa consequences and under curse tungod kay wa may Ginoo sa atong panggobyerno. Apan kung naay Ginoo mo kay sunan, dunay advantage in behalf. Ito palakpakan sila. Praise the Lord. Kaya adunay nga mas lapipang dako nga nagauban kanato, na mao ni ang minsay para nato. Mao ni supposed to be ang naka-download sa atong mentality. Kung daghan ka kontra, but the things on your mind na naa kay mas daghan pa nga naa nimo kay naa sa kalibutan. That's why the Bible says, greater is He that who is in you than who is in the world. Mao ni ang nasa tumunaw samtang nataan nga battle, daghan kay kag problema, mingon ka daghan kay enemies, daghan kay habit, daghan challenge, pero mas dako ni nga naan. Amen. Naabot sa tumunaw na. Di ba sa tao mingon nga daghan kay problema, pastor? Sige lang. Mas nindot na aron nga mas kung dako kag problema, meaning na ay mas dako pang gustong buhaton ang Ginoo. Nagmatter ni karon sa condition kanunay sa tungono na. The way you think yourself being a child, blessed, protected, preserved by the Lord. Nga sa imong hunahuna, matod pa diri, nga mas dako siya nga naa nato. Mao ni ang word of wisdom ni Hezekiah sa iyang mga kapitan, sa iyang mga soldiers, kay nag-aksyon nagkatalaw tungod sa kadaghan kayo. Muna naitabo kang David, muna diwali na paghahapon sa Samuel chapter 16, makaigsunan. Nganong si David ra ang nakadare to approach the king to fight against the champion. His name Goliath, the champion of Palestinian. Nadungog ni David when David came to the battlefield, brought the food for his brothers. Gisugo lang siya magdalag pagkaon para sa maigsuon. And then eventually, David heard the voice of the champion, provoking against the God of Israel, intimidating the soldiers of Israel. And because the Spirit of God was in David, raised upon David, lahi ang mindset ni David. Amen. Lahi ang perspective ni David. Lahi ang heart condition ni David. And si David, di pwedeng daog-daogon sa anang tawhana. Dili pwedeng hadlupon sa anang tawhana. Try to imagine. Tang-awa ang comparison. Dili lang din mag-matter. Bisang pag mga well-trained na ito yung mga igsoon. Mga soldiers. Si David is a young boy. Ang kalainan lang niya,
Because the Spirit of God was in him, was upon him. Naailahin nimo kung ang Espiritu Santo na mo. Amen. Amen. Lahi ta. Lahi ang atong dawita maghunahuna. Dawita mo tanaw sa panahon kung naa ang Espiritu Santo sa Dios sa atong kinabuhi. Butang na sa imong kasing-kasing. You are something unique and different than the old one, than the person you are before. Lahi na ka. And that is because of the Holy Ghost. Kung sa nahitabo ni David, kung prior that nahitabo sa 1 Samuel chapter 17, sa chapter 16, that was the day when David anointed by the prophet Samuel. Amen. And the Bible said, and the Spirit of God raised upon David. Karon ingon si David, kamahalan, Haring Saul, pwede ba natugutan ko nimo nga makig-away anang tawhana, anang haria, kanang nga Dios sa mga Palestinian? Di katuo si Saul kay batanon panagi. Di katuo tungod kay dili nag-will train sa gubat sama sa panggubat sa iyang mga sundalo. Exoon higala. Di niyang ni mag-matter sa abilidad sa inas kalibutan ng mga skills. But as long as the Spirit of the living God is in us, He is the one who will teach us. He is the one who will give us ability. Amen. Ability and power. Kung sa Bible, God has not given us the spirit of timidity or spirit of fear, but the spirit of power, love, and sound mind. See with me, sound mind. Sound mind. You know what? The word sound mind means in times of crisis and times of persecution, you will not be in trouble. You will not be on panic. Amen. Why? Why? Because you have a sound mind, meaning you are naka-exactong condition sa imong mind. Di ka daling mapanik, di ka daling mataranta. You are in control by the gifts of the Spirit. Itong palakpakan sa Lord. Dako siya nga naan nato. Kung sa magaligdagan sa kalibutan, ang gobyerno, mausap naman siguro ang atong mga, doon ay mga amendments na nahitabo, doon ay mga bago na pong balaod ilang ipasaka. Well, makaigsunan importante, dili apektado ang atong personal na relasyon o pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong pinaka-goal sa kinabuhi nga moadto gyud tag langit is to obtain the life eternal, the abundant life. Jesus came to give us abundant life. Amen! Humana si Jesus niya ni, humana po siya nag-offer niya. Naa nato karon giun siya nato pagdawat ang abundansya kinabuhi. O kini nga abundansya kinabuhi, nag-refer ni mismo kang Kristo kay siya man ang abundansya kinabuhi. So kung nata abundansya kinabuhi, mabutanan nato ang kalinaw, kalipay. Amen, magmadaog jud ka. Mabatunan jud nato ang tanan nga mga maayong butang. Sumala sa iyang kabubuton nato. Amen. Naman siya butang na kay pangandoy hatod karon wala pa. Sige lang. Ang gusto sa Ginoo magpasensya ka, muhulat ka. Amen. Tungod kay diha ang measurement sa atong faith diha sa Ginoo. Measurement sa atong pagkamakusgano, being strong in the Lord. We are willing to wait. Importante na natay constant na dedication. Constant na commitment sa Ginoo. Mo sakripisyo ta, mo dedicate ta for the sake of Him. So do not be afraid on the multitudes of your enemies. Tingnan mong abay yung kado ison sa daghang kaaway. Usay, di ka kabantay, imong paggalingon, mahimuni mo ng kontra. Kanang imong lawas, imong unod.
Usay atong bulsa, mahimong kontra nato. Suko ka kay wa na ka kay sulod. Imong pitaka. Pero dili na pwedeng muapito nato. Dili na pwedeng tildihon sa atong pitaka. Dili na pwedeng tildihon sa atong lawas. Amen. By the grace of God, mubako din ta. Amen. Mula hutay ta mga igsunan. Dasigo ni mo yung kagalingon. Pukpukay mong kagalingon. Amen. Arise and shine. Dili pwedeng taro na to sila nagbugas na pwedeng upuka na to. Amen. Walay pwedeng upuka ni mo. Imo bang kauban sa balay, dili pwedeng upuka na ni mo. Kaya na ikagupot sa balay, di na lang po ka mga lagad sa Ginoo, di na lang po ka musimba sa Ginoo. Walay labot ang Ginoo sa problema niya sa balay. Ang naa sa Ginoo, andam siyang mukubag imo, andam siyang intervene, andam siyang mutabang, andam siyang mupadalangin. Usay masipyat din ang tao, dalahin ko na itong Ginoo, naunda siya ang source sa tanan. Siya ay makatabang nato. Amen! Mga trabaho nato, mga uma nato, mga tanong nato, mga gadget nato, usa pa, property nato, dili pwedeng mupuka na nimo. Nadawat mo na kong cellphone, wa na po kay gana mo simbas Ginoo. Wa na may nag-text ni mo, di na po kaganahan mo ang po. Tignan yung abay. Wala po yung cellphone. Yung pagpangalagay si Ginoo. Amen! Number 7. O kaniya, ana usa ka bukton nga unod. Apan uban ka nato, mao si Jehovah. Ang ilang kaaway, bisa pag-unsay abilidad nila, unod ra na, lawas ra na. Apan ang naa nato is the Spirit. Ang naa nato is Jehovah, the God Almighty. Amen? Na atong Dios aron pagtabang kanato o sa pagpakig-away sa atong guba. Who's the one who will fight in behalf of your battles? Kinsa ba ang makig-away in behalf nimo? It is the Lord said that the battle is mine. Amen. Ang gusto lang diyan sa Ginoo sa tao na din musalig kaniya, magsalig ka, magdipindi kaniya, o matod pa sa police na term, sir, ayaw ibutang ang, kung sa tawag na, ayaw ibutang ang hustisya sa imong kamot. Na ako'y manimalos, ako'y mupatay. Apang makaigsunan, diya sa Dios sa iyang pagpanimalos, muhatag kini og hanay nga resulta in between. Kaya siya man ang Diyos sa bugma, mabita na yan sa Bible, even your enemies will become your friends. Gusto gid sa Ginoo nga bisan pa nagkontra, dili nimo pwedeng dumtan. Amen. Tingnan yung abay, why dumtanay and so on. Maghiligugmay ka. Amen. The second one, set your mind in the advantage position. Meaning, nasa mo una-una nga kanunay naa sa advantage na position. You are always in the winning side. God is always next to you. During the battle, God is just next to you. He's just around the corner. Gitrain ta sa Ginoo time to time sa pagsulay how you can humble yourself, how you can position yourself in humility in response of that certain battle
how you can position yourself to be in the atmosphere of humility. Amen! Nakabalog ka mo paubos sa senaryo sa panghitabo. In response, diya sa usak ka hagit or battle na kaigsunan. Knowing na sa panahon sa battle, nagsalig ka sa Diyos. Nagsalig ka sa Diyos. Asa ka nagsalig? Sa Diyos. Kaya sa Diyos makaigsunan. Hallelujah. Actually, naitabo din makaigsunan. Samtang si Hezekiah nag-igsulti kanila. Nasabtan sa iyang mga sundalo. Unsay naitabo makaigsunan. Lalo, mga kapitan, samtang misulti si Hezekiah, maotoy nakapaliko nila, is the word. And the Bible said, and the armies, the people under Hezekiah's leadership, rested themselves upon the words of Hezekiah, knowing that words, that message comes from the Lord. Asa sila misalig, may kumpiyansa sila. Lord, igo na naay imong pulong. Mao ni dapat nato mga kaigsunan. Himuon natong motivator ang pulong, inspired by the word, kay nanaad na si Lord. Balag kung sa dagan sa panahon karon, kanunay kang nag-meditate na I am a child, I belongs to God, I'm God's property. Di ko makawat sa yawa. Dili ko mabuntog sa kaaway. Magmadaugol ko. Amen. Dili ko pwedeng maluya. Apan makusganon ko. I am strong and courageous. Amen. I am strong and courageous. Kung saan ito po makaigsunan sa diyan, misalid sila. Ang manununda sa Diyos, di padala sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Pagpapakal sa Lord. Nagpadala ang Diyos sa kaigsunan. Praise the Lord. Praise the Lord. Atong basahon diri makaigsunan. Praise the Lord. Napiputol sa talang gamhanang mga tao, sa kaisog o sa mga pangulo, sa mga kapitan, diya sa kampo sa hari sa Assyria, busa siya mipauli uban sa naong nga maulawon ngadto sa iyang kaugalingong yuta o sa pagniabot niya sa balay sa iyang Dios, sila na sa kaliwatan dausab niya mingpatay kaniya dito pinagi sa pinuti giunay pa si sinakarin pangisunan. Diri ang divine intervention sa Ginoo. Naging ipangputol ang kaisog sa mga sundalo, ang multitudes, armies from Assyria. Maninindot igsoon. Di lang yun na kita magpuna-una sa panahon ng krisis. Musalig rin dito sa Ginoo. Ayaw paninguha sa imong pagaling abilidad di ka musulbat. Sa ligid po ng Ginoo. Kay si Lord ang mo intervene. Amen. Si Lord din mo intervene. Unsa pa na klase nga sitwasyon, basta as long as you are transparent in the Lord, you are totally dependent on God. Si Lord din mamuha, wala ko kabalo. Unsa na klase nga mga sitwasyon pwede mahitabo nimo? Unsa na klase nga hagit kabugat mamuhat gyud lagi ang Ginoo. Amen. Mamuhat gyud ang Ginoo makaigsunan. Pwedeng magpadala ang Ginoo anghel para nimo. Like for example, the enemies or let's say the demons, do na sila mga agenda against you. But because you're always praying, amen, crying, seeking the face of God. Amen. Nangita ka muna sa Ginoo, groaning
sa atong relasyon o mga pag-ampo, si Lord makaigsunan mo labang mo intervene. Aron walay mga talikala o inig, mga agendas of the enemies against you shall prosper. Because greater is He. Ang mo prevail yung kanunay nato mga pabor o panalangin. Amen. Dili man siguro diya dayon nga makaingon ka nga, maka-enjoy ka sa labihan ka abundansya, hinahinayan ka sa Ginoong panalangin. Amen. Makita nimo hinahinayan ko ug kausap ang imong kahintang. At notice mo na ninyo son, hinahinayon ug usab sa Ginoo imong kahintang sitwasyon. Basta magpabilin ka na musalig sa Ginoo. Napalakpakan siya. Sinita po mga kaigsunan na ulawan. Kay prior ani nga statements mga kaigsunan, grabe pagpaghadlok nila. Mura pag gitulisok yun. Aron yun maluya. Aron yun mutalaw. But instead na matalaw, maluya sila, they cry out. They seek upon the face of the Lord. Si Sikaya, o ba ni Propeta Isaias mga kaigsunan, they cry out. O tungod niya na nagpadala ang Ginoo o manulungan. Amen. Muna time to time, mag-ampo ka, Lord, send your angels to minister unto me. Amen. The minister of finance, natay pagpanginanglan. As long as musalig kita sa Ginoo. Amen. Lord, di kita mong nagpagampo. Naman kita pagpanginanglan. Pero mo na gina, di kita pwedeng buntugon sa pagpanginanglan. Ang pagpanginanglan can be considered your enemies. Why? Sa panahon na kay pagpanginanglan, pwede kang maluya, pwede kang mapuka. Tinawag din eh. Natay pagpanginanglan. Kung di ka kumpiyansa sa itong pagpanginanglan, ma-overwhelm ka makaisunan. Muna yung pa ng mga tao na yung mentally disorder, kaya wala na, di ka nung nagsakto. Apan mo salit ka sa Ginoo. Wala man natutuyo ang naatay pagpanginanglan. Nawas kung tuyuan din mo maghulag yung pagdaga kay kwarta. Kay aron lang yun na kay kwarta. Pero magproblema ka sa mo na pagbayad. Magproblema na pagbayad. Nanginanglan tagkaalam o grasya sa Ginoo. Lord, alam mo na Ginoo, nanapin mo obligasyon. Lord, tabangi ko. Basta mo humble ka sa Ginoo. Kasabot mamod si Lord na to. Maura gina sikreto. I-position ni mo yung una-una diha sa pagpaubos. Kaya pisang pa sa imong pagpanginanglan. Bisa pag-may silog, ikaw magundap eh. Siya mo pagkagpamalit, siya mo pagkagpagulam. Wala, maluoy yan po ng Ginoo. Ano man, siya ang Ginoo sa kaluoy. Matante mo humble ka sa Ginoo. Lord, pasaylo ako Ginoo. Siya magpapamalit yung mga prophet ni Lord. Magkatuon ka, may siga na materialistic na mabuti ka na. I-deal ka sa Ginoo. Pero makaigsunan, ang Ginoo na siya panalangin para nato nung wala ni mo i-imagine. Tagaan di ka sa Ginoo, hindi mo abay. I-surprise ka panalangin sa Ginoo. I-surprise ka panalangin sa Ginoo. Paubos rin dito sa Ginoo. Mora na sikreto kay dili naman kontra nato tao ron. Ang kontra nato karon pagpanginanglan, mahal ang krudo, mahal ng bugas, mahal ng pamasahe. Kaganina, kagabi, nagadundong ko ba? Ako niya po ito sa manura, nakadundong lang kung Milo. Eh kung sa una, sa tindahan mo, ang balikan ako sa Milo kay 2.50 o 2 bato sa pagpangalagad sa Ginoo. So, mauning kontra nato karon. Balatian ba? Pandemic ba? Humihong na po karon?
na ito'y bagong sakit. Dili na pwedeng mo kawat sa imong kalipod. Dili na pwedeng mo discourage nimo. Kaya naagyo'y mausab sa kalibutan. Amen? Kung mausab ang leadership sa pangkalibutan, mabitaw na yung Bible na mabot mong panahon na doon na naging demonic na leadership, kay mo rin man ang Antikristo. Pag rin sa Antikristo, sinan ka, ang tanan tao ipayukbuk man niya. Ipatahod man siya. So naagi mo usap. So karon, importante karong panahon na makigsunan ang kinabuhi nato, magkinabuhi ka uban sa grasya sa Ginoo na mapaugsan ka. I-rest nato ang pagalingon upon His words. Maminaw ta sa pulong sa Dios. So if we hear the word, His word is ought to be heard. Amen. Dapat nato paminawon. So naipulong sa Ginoo, diri ka makagarantiya og saktong pahulay. Amen. Nay madunggan nimo humihong krisis, madunggan nimong balita. Pero upon the word na ay comfortness within us. We will be comforted. Karon kay suna nakita nako ang panahon. Grabe jud ka wicked. Ato maging adlaw, 14 anyos mga igsunan, I think somewhere in karon, kaya natin mga bata ng lalaki, dili ka pamantihan, bisa mo ka, tilaw-tilaw naman ang pastor. No! Kung saan pagtilaw ni mo, mausap ang imong mental, muabot na ng spirit of addiction. Mangawat na kagwarta, aron mupalit og shabu, mupalit sigarilyo. Mausap ang karong panahon ng influensya ng Edson. Dili lang ikaw sa mga tabo, basta ang daghanang may tabo karon. Katong sa Palawan, diyan aning panahon karon. Ikaw, sa imong pamilya, sa imong anak, ig-agaw. Ikaw, kamo mga bataon, kamo may gamiton si Ginoo. Kung di ta mo barog para sa Ginoo, nakinsa mo barog. Magpagamit para anong mga tawhanan. Amen. Kangilngig o kaway nada makaigsunan ang impluensya karon ang naitabo sa atong National Police. Siya naka-almost 990 kilos of drugs na confiscate asa gikan sa usa ka pulis. Karon dagan na expose na ng mga drugs dahil gi-recycle nila, ginegosyo nila, ang uban gigamit gipag-planting for promotion purposes. Ana na gid ay ka. Ana na gid ay ka demonic. So meaning sa Bible, wickedness increase in the last days. So at least in behalf sa church, ikaw, kita, mubarog. Lisod kayo ninyo ng tao, wala na di matarong akong nakita. Kapalong kan sa nagtabo, sa Sodoma, maling challenge. Iyon ang Ginoo kang Abraham. Abraham, kung dunay 50 kabuk mga matarong diya, I will spare that nation. Amen? Kung naay 50 kabuk matarong diya, save na ko kanang manasod. Pero wag man yung 50 kabuk. Kung naay 40 kabuk matarong diya, kung nakita, i-spare na kong mga tao, dili na ko i-punish. Pero wag mo gyapon. Hantod nga ba, hantod 5 na lang. Wag gid ka abot bisan 5. Kaya naman, tulo raman day kabuk matarong dito. Si Lot raman day yung anak. Mo to ang Ginoo na padalag manunod sama nini. Gitagaan sila din sa gawas mo din. Importante kita madamay kung i-judge ka sa Ginoo ang nasod. Kung i-judge ka sa Ginoo ang usa ka lugar or even this world, dapat di ka madamay. Inay mga bay, dapat di ka madamay. Nganong di ka madamay? Tungod nas Ginoo nga nani mo. Otherwise, kung wala tay Ginoo sa atong kinabuhi, bibiya tas Ginoo, mao'y pinaka terrible. Matod pa sa sukalagad, ang taong mubiya sa Dios,
ako mo niya bukang kamanaw. Sakto na yun sa Bible. Basta ganahan purong buang dire. Foolish. So wala inahimo ang Sodoma Gomora. Gipulanan din silang sulfur na mainit. Nagkakalayo makitsuna. Pero damay diapon ang asawa niyo. Specific instruction na straight to the point. No turning back. Kung sa ka, ano sa dito? Actually say bangko dito. Actually say, lugian dito mga puno-puno niya. Sa ito ba mga isunan? Huwag matagbo lang sa rason na minili siya. To simple instruction. Sa diya kami disobey sa specific instruction. Insigida. Na-appeal siya, nagdamay siya mga isunan. Hallelujah. Well, dili man ang pangandok, realidad mo na itabo. In fact, girimayan ni Jesus sa katapusang mga daw, mas terrible pang mahitabo sa kalibutan kaysa panahon sa naitabo sa Sodoma Gomora. Are you with me? Sinan ka, mas terrible pa, mas di palalim. Dili na pwede na ito, panghinandog ng mga pastor. No, it is real. It is the word. So mga kaigsunan, ang una nato karon kanunay ta nga magpaubos sa tubangan sa Diyos. Amen. Kaya kung naatay pagpaubos, natay kasing-kasing may lusulod. Natay pagpaubos, natay kasing-kasing may ginawato. Amen. Titsabul at kasing-kasing. Kaya kung natay pagpaubos, magalahutay ka. Amen? Makapadayon ta sa atong pagpangalagat sa Ginoo. Atong pagpapagsulat. Manindot ang mga makaisunan ang pagpaubos sa matang adlaw. Determinado tang mula hutay ng padayon. Bisang pagmamahal ang mga presyo. Bisang pag-unsay challenge sa kalibutan. Determinado ta na magpaubos sa tubangan sa Diyos. Kay labanan sa Diyos. Dili pwedeng buntugon ta sa atong katalaw, kahadto, kapananglan, material na butang. Igsoon, gala. Nasayon po makitang tanan na i-challenge sa atong kinasaluran, mahitungod sa mga butang sa kalibutan, mahitungod sa mga papananglan. Pero panganduyo na to, na mas mo-reveal ang atong pagsalig sa Diyos. Na mas mo-reveal ang atong pagkamakuntintuhon sa Diyos. Na mas mo-reveal ang atong pagpaubos sa Diyos. Oh, hawasan ka sipa ng Espiritu. Thank you, Father. Oh, God, come on, worship the Lord. Pasalamati sa Lord. Pasalamati sa panganduya sa mong kasing-kasing. Nagamiton kas Ginoo, sumala sa iyang pamaagi. Sumala sa grasya sa Diyos. Mao sikreto sa madaubon na kinabuhi na una natong panagduyon yun. Nagrinaan nato ang willingness na gamitin sa Ginoo. Kay dili problema ang tanang mga maibutang. Kay maunay kalipay sa Diyos. Ingon ang Bible, idugang na niya ang tanan. Idugang na sa Diyos ang mga maibutang. Ang Bible nagsulti, what a man profit he gains the whole world, but he loses his own soul. Ang sabay mahimo sa tao, maampon niyang tanan, pero malaglag ang iyang kalag sa impyerno. Apat salamat sa Diyos na gitagaan ka sa mong grasya, gitagaan ka sa mong kasiguraduhan, kinabuhi walay katapusan pinagit ng Kristo. Ang kaluwasan na atong naangkon pinagit ng Kristo. Atong intimbigan sa mga kasing-kasing. Mula hutay at padayon ka ng mga lagat na naay kalipay sa Diyos. Amahan, salamat.
Isa pa rin orasa samtang kami magapadayon. Among ambitan Ginoo ang tinapay ug ang lupa. Simbolo kini sa imong lawas na imong gipikas-pikas aron nga diin ang imong katawhan mo ambit niini. Tungod kay sumala sa imong pulong, ikaw man ang tinapay sa kinabuhi. O ang imong dugo Ginoong Diyos, kansang dugo nga nagpapas sa tanan ng mga sala. Nasamtang kami moinom sa maong Ginoo. Lord, maukinig ang timaan o pahinumduman alang kanamo. Nagansang dugo ka naghinlo ug nag-usap nagbago sa Ginoo. Lord, balaana kining ilimnon o kining pinapay na among ambitan. Amo ning buhaton sa pagtuo. Na amo nang bidawat ang hupit nga kadaugan. Kaayuhan o kapasayloan na kami imong gihimong bagong binuhan diha sa imong mga panmata, sa imong panlantaw, kami bagong inalang. Salamat o Diyos sa imong katawhan na walay makabuntog ang buhat atake sa kaaway. Dili makabuntog sa among kalikod, sa kadasig sa imong katawhan. Apan determinado ang imong katawhan sa pagpadayon, sa pagnahutay, sa pag-alagad kanimo. Ginoong Diyos, salamat akong gihalad kanimo kining sinapay o kining ilimnon na among usahan uban sa kalipay. Dalay ko na Diyos sa walay katapusan. In Jesus' name. Ako Mr. I live by faith, and now I am happy all the way. At the cross, where I first saw the light.